Tay, mayong buntag. Kasi mo anak gani sa sa Malaysia katong si Ma'am Marisa. Nag-order siya sa amoa sa online og kanang home. Pa-deliver daw diri sa imuha. Kaya lang nagka-problema man ko sa bayad kay nag-offline ba. Yun siya nga dili lang sa daw kaon sa imuha nagpadala sa dere. Katapalan daw niya sa imo sa kay delivery na magud karon na dili na namo mabalik ba. 5,000. Natay pambayad. Wala siya nakakontak sa inyo, tay. Ali, tay, baba sa namo, tay. Pa-receive sa namo niya na lang nato ikuha ng bayad. Naman kay bayad. Na? Sige. Pag-deliver mi atong foam na nga gi-order sa imong anak sa Malaysia, God. Unya na lang bayad, tay. Tanawa sa tong foam. May problema tay kay na may diay tinago. Sa silpin tayong kwarta. Sa silpin ng kwarta. Sinilas mo tay. Kay wala sabi akong foam tay. Wala di ay tay ni wala di ni kontak imong anak sa imuha nga na ay mo deliver. Og foam, wala sa ningon. Kay kuan man god. Nagka-problema siya sa bayad ba ingon siya nga sa imuha lang sa dokwaon. Sige dali, pa-receive na mo. Dili tayo. Nada tayo ang foam, ibiraha lang tayo. Surprise! Happy birthday! Ipanggata sa atong ama. Ay, joke lang tayo ha, walay foam. Walay bayro nun. Dali, nay! Dali! Ganing kamo para sa tayo. Nay. Okay. Dali, nay, dira, nay. Kabalo ka, tay, kung kinsa nagpadala ni wala. Ha? Wala. Sige, naa sila mensahe para sa imo ha. Sa among buutan, Hilomon, mapinanggaon nga papa, Lolo Boy, kabatingan. Malipayon nga pagsaulog sa adlaw nga natawhan, karong adlaw pa, sa imong ika-71 na natawhan, amo ang ampo para nimo. Kanunay nga permi kang himsog, daghan pang mga katuigan ang moabot sa imong kinabuhi. Permi ka sa among kasing-kasing, bisan duha nimo ka mga anak naa diri sa layo. Apan kanunay ka sa among pag-ampo. Hinaot nga mag-amping ka kanunay sa adlaw-adlaw nimong mga buluhaton. Salamat kaayo sa imong kaayo namo, bisan pa man og mga sipat mi usahay. Palangga kaayo ka namo papa, kamo ni mama. We love you pa. Happy 71st birthday. Good health, God bless, and more birthday pa ang moabot. Magkita-kita na pud ta pohon. Unya, tagay-tagay dayon. Gatagay ba day katay? Ang mga naghigugma kanimo, Michael, Marisa, Joven. Oy, ilay mong anak tay, tulo lang. Wow, oy, luwa-luwa man si tatay. Dali, dali, nay. Nay, ikaw, nay, unsay i-greet sa si tatay sa iyang ika-71st birthday. Unsay imong ikaingon kay tatay? I-greet sa tatay sa iyang birthday. Happy birthday, boy. Well, dili happy birthday love. Kiss dayon nay kay deserve man ni tatay i-kiss no kay birthday man niya karon. Yehey. Okay. Sige, tay. Mangayo meg, mensahe nimo sa imong mga anak. Unsa imong ikasulti kanila? Plano na yan lang may tugma. Amen. Na-speechless si tatay. Nagpasalamat. Thank you kayo. Salamat sa sorpresa.
surprise. Kung grasya nga gipaambit. Kanino dahan kayo salamat. Oy, amen. Murag na speechless kayo si tatay no. Unsa na tay mix emotion, unsa man kulba o galipay naghalo, no? Okay. Dili ta kung kay siya ka istorya. Sige, magkanta tag happy birthday tay para kumpleto nimong birthday no. 71 ka karon? Amura ra mag 70. Atas ata. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Birthday wish tayo, tapos itlog candle. Hehe, happy birthday. Napatay, isa ka, sorpresa. Kani tayo, birahan ni tayo sa taas. Uy, unsa kaya na? Unsa kaya na? Oh, kahit man tayo, murag dagan kaayo. Uy, sige daw tayo. Sige daw. Uy. Kagman. Sige. Wow, na-violet. Sige tayo, dua ka kamot tayo. Sige. Okay. Wow, sana all. Pangunsa na tayo. Pamalit og. Pang birthday ay. Sige tayo, sige bira. Uy, violet. Pangitaon na tong yellow. Itaw na tong na yellow. Uy, na green. Uy, na adyo yellow. Uy, ayay ka na adyo yellow. Uy, daghan. Oh, na apagi blue. Uy, kadaghan ba? Wow. Ano tayo, sige. Okay. Okay, sige. Ana na lang sa tay. Tay, kanay mong kwarta, 5,000 pesos. Ay. Yaya, tatay, oy. Sunod birthday na po tayo na. Buton pa. Abuton pa. Ay, daghan pa. Abot pa tag 100 years. Basta, kuan lang ta. Hinahinay sa tagay. Ha? Sige, tay. Padala kasi mo mga anak. O, daghan yung pagkaon. O, napailitsyon, no? Ay, nainay na slitson para abot pa 100, no? Okay, daghan kay pagkaon, napay cake. Tay, kami di ay ang Sweet Joy Well of Surprise sa Kidapawan. Nalipay mi no nga nakita ka namo sa personal para i-celebrate ang imo ika-71st birthday. O pasalamat pud mi sa imong mga anak no nga mao joy nag-effort nangita sa amuan adto jud sa Kidapawan para mapahilo na ang sorpresa kanimo. Anya, nalipay ta karon wala? Lipay, oy. Dili ka storya sa kalipay, no? Oh, kayo. First time nimo tayo na surprise. Pero nito, o, ka sa phone, kaya nagpa makagisa ka silupin niya kwarta. No? Daggan yung kwarta tayo makita dito. Okay. Daggan kang kwarta, naapagig kay 5,000 diri. Grabe. Bungga, isa kahon daw karon ang tagay. Salamat! Happy birthday! Palakpakan natin si tatay!